Health News. Sa kasika sa panglawas, mga posibleng hinungdan sa memory loss. Sugin lantang katropang Ana May Perez. Daghang tao ang nakasinati o paghinay sa memorya samtang nagkadugay ang edad. Apan matud sa mga health expert, dili ilang edad ang hinungdan niini. Sumala sa mga doktor, usa sa pinakakomon nga rason sa memory loss mao ang kakulang sa tulog. Kung dili kompleto ang pahulay sa utok, lisod niini ang pag-process o pag-store sa impormasyon. Laing hinungdan mao ang stress ug kakapoy sa utok. Kung pirmi kapoy ug puno sa problema ang huna-huna, mahimong maapektuhan ang focus sa tao. Ang dili healthy nga lifestyle sama sa kakulang sa exercise, sobra sa alcohol intake ug dili balanse ang pagkaon, mahimo usab makaapekto sa brain function. Apil usab sa posibleng hinungdan ang ubang medical conditions sama sa high blood pressure, diabetes ug thyroid problems nga makaapekto sa sirkulasyon sa dugo padulong sa utok. Sumala sa mga eksperto, ang importante ang healthy diet, regular nga exercise, igo nga tulog ug pag-ehersisyo sa utok sama sa pagbasa aron mapugan ang paghinay sa memorya. Makatropa, paligon na ang lawas o Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi imong adlaw nga ligon ug batasan ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.